Pre, unsa ka tinuod nga, ibog mong kuno kayo kani Ate Claro, way klaro. Da, ibog lagi unta pre. Pero mao lagi. Maglikay-likay man pod. Baho lagi kuno kog ilok. Aw, mamutang ko kag tawas, pre. Aron dili ka manimahong ilok. Namutang na bitaw ko pre. Pero wa man gihapoy alibyo. Maglikay man gihapon ako. Aw, basig nakabaon na si mong sekreto. Sekreto? Sa unsa man pod pre? Di ba gibiyahan man ka sa una si Molibin? Tungod sa kagamayan na imong kargada? Unsa ko'y gamay pre? Gamay man daw ko, no? Storya na po to ni Yawi. Gagamay ang ako ah. Aw, bitaw, pre. Makapamatuor man jud ko, ana. Ha? Kaysa dihang gihikap na ko na kagabi, wajod ko'y nagunitan. Ay! Ga, ang babae magkaedad ba? Magkagwapa man? Pero ang mga lalaki magkaedad, magkaluyan. Ayo! Oh, unsa may imo dong? Papalita ra ba kog kopi mo te? Unsa may kopi mo? Kanagong para pamainit? Ay, wa man may ana dong. Naa man god. Unsa din na nagbitay naka-display? Ay, kopi ko man eh. Ay, mao ganing kopi mo, kay naa pa man nimo. Pero naa na ganin na nako, kopi ko. Ay, ambot sa iring gi Kuya Mad. Ay!